sir na atay brother sewing machine. So atong sewing machine branded good. Brother Japan. Yang nasa luyo akong brother nag-usap. Oh, ha? Kita siya sa camera. Tago-tago siya. Oh. So kana siya iyahang makina tatak brother good. Iyahang tindakanan diha sa ubos kagwapa naman lamang. So cabinet type ni siya nga sewing machine. Pwede kaayo ni sa inyong balay or inyong shop business, no? So kana siya very nice kaayo. Unya, so may pag-zoom out. Brother, da sarong spelling pa jud ta. Nice ana oh.